Laumang masugda na ang fishport facility sa Makati City, Davao Oriental, human nga gi-award na sa Philippine Fisheries Development Authority kon PFDA ang proyekto ngadto sa usa ka Tagum City-based construction firm. Nakadaog nga kontraktor ni ini ang Teddy Construction Development o Metro Gear Construction Corporation nga nahimutang sa opisina sa Barangay Magdum, Tagum City, Davao del Norte. Gibutyagsab sa PFDA nga mukantidad og 69.39 million pesos ang maong proyekto apan alang lang kini sa unang phase sa Makati Fishport. Sa orihinal nga plano mukabat sa 10 ka ektarya nga luna ang kadak-o niini nga nahimutang sa puro ka kalagundian sa Barangay Central sa Makati City. Dugang pa sa PFDA nga kinahanglan og 300 million pesos nga budget ang mong proyekto aron nga mahimong fully modernized.